So gina ni sabab giman bu Hizbullah na tingin na di katido bu rektano din nakapagimas sedara mga trader bu na mga tao. So gina Lebanon na erken na tingin na makipagimas ada terus lagi ng Amerika sa lagi ng Israel. So pupukas niran sa bitya lagi ng Hizbullah. Masakaw explain kabar sa basa. Tika suseron sa lagi ng Hizbullah ay letestro amya bati akan na Pitero Amerika di kami makipnegosita sa Hizbullah. Si kami makipnegosita ay Pitero agi nga Amerika di kami makipsina buta dia kan natigin BTR anage BTR Hizbullah. Ay BTR ang natigin agi nga gobyerno Iran. Gobyerno Lebanon. So gina ni problemasan dia nga Hizbullah nakabaya iyan. Oy, nalopatan no aya. Did na ipagyugutan no abayran no nakakakwa. Giya mambuhay manan yan na Israel natigin na di. Giya nga border rami na from border na 15 meters, 15 kilometers. Mawata na 15 kilometers ka. Benda ipun kasi. Sa giya nga amarawi na malalagwiro sa ayamanan yan na pawak. Yang nasagira na lantaya. Wala hulam na kapakayaginan. Bapia mawata na may tubo. 15 kilometers. Aya ka ba ito na ini, Israel, nagyang alo pa Lebanon, natigi na awa ini, wanan. Dito sa ba, piyamong na Israel. Kaya awaan mambuaging Lebanon. Na kagi ko masisper, mimbalingan ng mga tauron, piyamong buon siraman si Bunairan, Israel miya kaawa sira nun miya nga angal madagla miya tayo. So sama na ya na aya statusan sa giyang na Southern Lebanon o pa man na puro-puro ruwa Lebanon. Kaya man na niya na o pa makugi kata sa Lebanon o pa ma nasisya Hizbullah nasisya Northern Lebanon amawata na nan. Kana bagi siya ko peran sa ngaya bayro takaro sa tamparo. So gito. From border na 15 kilometers na gina ni Pitero Israel yellow line. Wala hulam na yellow line o orange line. Ay man na dira na nan pakibalingan. Kaya man na awat kami niyo pakiawat sira. So mapasang uto kati ayang ka dapat na skano yawat sikano sungkulo payugi na di karo. So kasi kulo pa uto na Iran psulden. So gina ni Pitero Iran na yellow line. Adid na ni pagyug Israel ubanan kambalingan yang anak mararantara na derpa wala hulam na sapolo agwi sa municipality. Nakiyamba ko itananan langon. Na uman kasuyan ng mga sibilyan na panimba ka nagyang kaya ayamanan yan na Israel kauto. So gyan ni sabab gyamang bu Hizbullah na tingin na di katido bu rektano din nakapagimas sedara mga trader bu na mga tao. So gyan nga Lebanon na erken na tingin na makipagimas ada terus lagi ng Amerika sa lagi ng Israel. So pupukas niran sa bitya lagi ng Hizbullah. So datar wayap kebaluyan si na para gi Amerika na para pagpada niya nagugi ng Hizbullah Amerika ugi nga Lebanon pamana gi nga Amerika na mapipigiran na gi nga Israel ugi nga Lebanon na para pagpada niran against Hizbullah. Sira ni pelulod Why, pagkatadya nga Hizbullah. Dito kay di man kesang orag yang kaya gobyerno Lebanon na Hizbullah, mas malay per sa Hizbullah. Ikadwa naman magpadasira. So, ginan. So, emanan yan, ay di itimba ka amareg na gya Hizbullah, agug nga Israel. Why? Ay tataro na Hizbullah na paninindiga mi sa gya, engdami sa di mi kabaya, ubod na malabatyo si naguba ka no si Ipsung, nauba kami ni timba ka. Sa sad sa kaptimba kayo, at tiga nga Hizbullah, nakaptimba kami. Sadid nakapagimasada. Gina ni tindiga Hizbullah, adid nakapagimasada. Maredu ay tanudu ko maredu ay ka, mga trader kanubu. So, giyang ka na tindiga nga Lebanon, na tindiga nga Hizbullah, na gina ni di kabaya Lebanon. Kaya kabaya Lebanon na, ay man, yan, ang bibitire ang tanong. Giya kamantis tanong na lebat, ang tanong, kaniran mambuka lebat yung nakamantis, kan tanong makatatarag. Giya Hizbullah, tingin na di, surak tanong na sorkiran na rakiran.
sa uku iran surak tano na makiptide tano. Nakagiya, diran na nan pagawa ng na Southern Lebanon, katatarong pong niran nga, sajap kaileran na to, napmuba niran, di tanod ni tidaw at tiga nga Hezbollah. So, gina ni kita taro sa giyang kanan, di sandi ka tidaw.